Dunay akong i-refute nga comment sa ako ang mga kuan, usas ako ang mga post diri sa ako ang wall sa FB nga matud pa kulto sulpot mini daw ang simbahan nga dili Romano Katoliko kay matud pa hinimo o pinundar lamang ra og tawo. So kini akong explain sa inyo nga mga kaigsunan ko labi na ning atong mga amigo nga mga Catholic Faith Defenders, uban pa nga mga followers ni Father Gitgano, uban pa diha nga mga diehard o mga diehard nga mga believers sa Romano Katoliko nga pagtuo akong i-share sa inyo nga kana nga pagpangangkon nga ang simbahan sa Romano Katoliko tinungkod sa atong Ginoong Hesukristo. O sana siya ka imposible kaayo mga higala. O sana siya ka dili katuohan nga pagpangangkon o dili katuohan nga statement ba nga ang Romano Katoliko tinungkod sa atong Ginoong Hesukristo. Unang-una, ang atong Ginoong Hesukristo sumala sa kasaysayan, he is a Jewish rabbi. O sa siya ka Hudiyo nga magtutudlo. So imposible alang sa usa ka Hudiyo nga magtutudlo nga ang simbahan nga iyang tukuron iyang ihingalan sa Roma nga kung atong tan-aw ng kasaysayan mga higala sa iyang panahon kaniadto mao magyud na ang iyang numero 1 nga kontra ng mga Romano gani daghan ang nangasuko ninyo sa dihang akong hiskutan ang Mateo 27 bersikulo 1 nga matud pa sa kasaysayan sayo sa buntag ni ana ang kadagkuan sa mga kaparian. Siyempre, sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo, nag-rule ang Roma. So, pwede na itong masumpay nga kadagkuan sa kaparian nga Romano. Kay Roma man ang nag-rule sa unang panahon. Naglaraw pagpatay sa atong Ginoo. Naglaraw pagpatay kang Ginoong Hesus. Kung imo basahon paubos, Kapitulo 27 sa Mateo, gipatay gyud, namatay gyud ang atong Ginoong Hesukristo. Okay, pero merong hinungdan, nga moingon kung imposible nga ang Romano Katoliko tinukod sa atong Ginoong Hesukristo, dili pwede alang sa usa ka Hudiyo nga magtutudlo iyang ihingalan ang iyang simbahan nga gitukod sa Roma nga iyang kalaban sa iyang panahon kaniadto. Ikaduha, wa kay mabasa sa Biblia nga igsuon nga ang Romano Katoliko si Kristo ang nagtukod. Mubasa mo sa Mateo 16:18 ug kana gyud mo inyong panghinambog og maayo nga sumala sa Mateo 16:18 si Kristo ang nagtukod sa Romano Katoliko. Wala man kay mabasa diha ang Romano Katoliko, igo man lang nag-ingon ang pulong sa Ginoo nga, ikaw mao si Pedro, si babaw ning bato pagatukuron ko ang akong iglesia. O niya matud pa ni Kristo bisan pa ang ganghaan sa Hades dili nini makabuntog. Asa may Katoliko diha nga gisgot man. So dili katuohan nga ang atong Ginoong Kristo mo ay nagtukod sa simbahan nga Romano Katoliko tungod kay siya usa siya ka Hudiyo nga magtutudlo ang Roma iyahan ang kaaway manghigala sa iyang panahon kaniadto. Ikaduha, walay mabasa nato sa Biblia nga si Kristo nag-ingon nga ang Romano Katoliko mao'y pangalan sa simbahan o iglesia nga akong gitukod. Ikatulo mga higala, kung ang Romano Katoliko tinukod pa sa atong Ginoong Hesukristo, ngano nga ang mga pagtulunan sa Romano Katoliko sukwahi man sa mga pagtulunan nga gitudlo sa atong Ginoong Hesukristo sumala sa mabasa sa Biblia. So be honest mga higala, siguro taas ra kayo ang imuhang garbo nga dili nimo makaya pagdawat ang kamatuoran ng pulong sa atong Ginoong Hesukristo. Kung ang simbahan Romano Katoliko tinukod pa sa atong Ginoong Hesukristo, ngano nga ang iyang mga pagtulon-an niini sa ako nang gikaingon sa una ko nga mga vlogs, 99% against sa mga pagtulon-an sa atong Ginoong Hesukristo. Try to check. I-check daw ninyo mga higala ang inyong mga pagtulon-an. No? Example tanan lang mo daan, pangadji nga balik-balik. Oh, sukwahi man sa gitudlo sa atong Ginoong Kristo sumala sa Mateo 6:7. Kung mag-ampo mo ayaw balik-balik ka, mudaan ang arong. Sama sa mga imahe, mga larawan, mga dibulto, mga santos. 1 Juan 5:21 matud pa sa pulong sa atong Ginoong Kristo. Mga anak, palayo kamo sa mga imahe, mga dibulto, mga santos. Oh, doon na pa'y daghang uban nga kasupak yun mo nga dili katuohan. Imposible kayo nga ang atong Ginoong Hesukristo mao'y nagtukod sa simbahan ng Romano Katoliko tungod kay ang iyang mga doktrina iya sa paganong Romano. I-try to check. I-check ra ng pangadji, pamisa, nobina, rosaryo, uban pa diha. Mga higala di bagi ka na sa paganong nga Roma.
Okay, ikaapat nga higala nga nung moingon ko nga dili gyud si Kristo mo ay nagtukod sa simbahan nga Katoliko, imposible kayo nga siya ang nagtukod sa simbahan tungod kay ang iyahang tinukod mga kaigsunan ko kung imo tan-awon bala ang kasulatan, balaan, putli, matarong, walay bisyo, no? Nga mga tao nga gihingpit sa atong Ginoong Kristo, while ang kining atong mga kahigalaan nga Romano Katoliko kompleto man og bisyo, kompleto man og kahilayan. Asa man ang pagkabalaan, asa man ang pagkamatarong, wala man. Kung tinukod mo ni Kristo, dapat gibawal ninyo ang mga bisyo, kay gibawal mo na sa atong Ginoong Hesukristo. Kung tinukod mo sa atong Ginoong Hesukristo, dapat magkinabuhi mo nga bag-o. Biyain ang inyong mga bisyo, biyain ang inyong daan nga, karaan nga, pagkatao mga higala. Mao na giingon sa pulong sa Ginoo. Tungod nini nga mga hinungdan, moingon ko nga dili yun si Kristo ang nagtukod sa simbahan nga Romano Katoliko. Tungod nining upat ka hinungdan. Posible kaayo nga si Kristo maoy magtutukod sa Romano Katoliko nga simbahan. Number 1, siya Hudiyo unya ang Roma iyahang kalaban. Na iya ding ipangalan sa iyahang kalaban ang iyahang simbahan. Imposible. So ikaduha, mga higala nga wala kay mabasa sa Biblia nga si Kristo maoy nagtukod sa simbahan nga Romano Katoliko, wa kay mabasa letra por letra. Kung naay mo ingon nga makabasa ko nga si Kristo mo ay nagtukod sa Romano Katoliko nga simbahan, na muluhod ko diha sa imong tiilan. No? Ikatulo, dili si Kristo mo ay nagtukod sa simbahan tungod kay ang mga pagtulon ani ini perting sukwahi. 99% sa mga pagtulunan sa mga doktrina sa Katoliko against supak sukwahi sa atong Ginoong Hesukristo nga mga pagtulunan. O lastly, dili si Kristo mo ay nagtukod sa simbahan Romano Katoliko tungod kay ang mga tao nga sakop nini wala na bag-o. Ang iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Kristo, walay buling, walay kunot, walay mansa, putli, balaan, matarong sa isang tubangan. Kamong ano nga puno man mong bisyo. Sa gani mga pare ninyo kusog kaayong manginom. Wala man lagi gibawal ang mga kahilayan sa inyo. Sigarilyo, bulang, sugal, uban pa diha nga mga kahilayan. Wa man gibawal sa inyo ha, mo na nga dili mo pwede mag-claim higala nga si Kristo mo ay nagtukod sa inyo ha. Usa na kadako kayo nga pagpanglingla sa atong inosente nga mga kaigsuonan nga wala magbasa og Biblia.